Amoy, unsay mo ikastorya sa kuan atong giagian karon? Ambot. Ambot. Basic ra? Ah, grabe ang amoy oy. Uy. Tuyok atas Kalunasan Loop. Kuyog sila ay, kini sila. Amoy in the house. Oh, yakin nih. Mas Nindot nih SM. Ano sa imong masturyahan nga lugar mo? Batuon kayo? Diri magamit ang imong suspension mo. Hinay ya, break time. Ay kay pakusog kay dulog na. Oh. Jimpuyoy. Gamit din na imong gravel mo ni. Tinuod nga gravel nga ruta. Ka. Skid pa more. Naka. Skid pa more. Skid pa more. Look, di magian. Ya. Pero raro siguro na yung agian, ano? Yawan yung agian na. Right. Right, diya mo eh. Sakto na. O mo nito, tinuod nga gravel route mo eh. Ayaw, permis dalan. Left. Oh. Left man pa doon Kalunasan, no? Guadalupe. Thank you. Oy! Downhill pa doon with the UP. Rutas view. Saya mas turyani mo siya eh. Lingaw ra? Enjoy. Ay, amoy. Kusog kayo eh. Kalit naghunong sanahan ron. Mo na gitawag kong cyclocross. Atras diri. Ano? Agi dia. Hindi kayo background, no? Kaya eh.
cup noodles eh. Dutas view eh. Cuy kayo mo eh. Bahala ka di ay. Hindi mo dag downhill eh. Na, oy, na, mga rampage. Di ko eh. Downhill lagi. Rampage. Oh, kita aglay. Palumanay na ng saka diya siya. Andre, kau nak beli kau apa ya? Tumayar gede wala ni apa sila. Di ada gyapon sila kaagi. Oh, lumiyaw sa hangin, oy. Gamay ada sedang diri. Oh, gamay sa ka. Paborito ni na kong spot diri. Lagi? Lo. Sayang na. Di dabi? Dari pagkuhan mo, kaya na. Ayaw, saan pa doon dito? Usap. Ayaw, saan pa. Uy! Ulo! Saka ka. Downhill, we're going home. Ha? Pagahi na, gahi. Uy, sayang nga na imong, uy, ay kumpiyansa lagi diha. Ay pang-pang na. Thanks.